RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ko niyo sa pangan nga Adela, 30 anyos, Minyo, taga Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa tonsil sa akong anak na magsigig balik og hubag. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Han, nakapangandam na ba ka sa atong mga dadonon sa ospital? Karon nagitingali ko mga anak, nagsige naman nagsakit ang akong tiyan. Naagdam na, Han. Nasudang tanan sa bag. Han, sakit na gid ka akong tiyan. Kadit. Han, mga anak nagitingali ko. Tanan sa ospital. Han! Dali argid sa panahonan, oy. Nag-1 year na nga tong anak. Bitawhan. Bago pagutan nag-celebrate sa iyang birthday ni aging adlaw, no? Yan sa man. Ato na ning punan si Hinday. Saba ka dihaan, oy. Gilaliman ka lang, no? Mas tindot magina masundan dayon. Sige na ba, please? Pagpuyo dihaan, ha? Pagpuyo. Han? Mura lagi gilantan si baby. Ha? Biko na. Kapan ako. Oh. Wala. Bitaw. Medyo bitaw init siya, Han. Say buhato na to inihan. Among gipanganga ang bata ganihan ni mama nimo. Naghubag mo na itong tonsil adto? Mao ba pa? Amo kung gitabangan ni Papa nimo ang bata og panganga, kay di gyud mo nga. Magsige ra hinog hilak. Gipakao mang gutos uyuan og lulipap gahapon. Uy, mao di ay. Bawal baya gyud ang mga tamis nak. Makahubag baya na tonsil. Mao pa di ay ma. Han, duha naman ka adlaw ning hilanat ni Inday. Lagi. Magsigilit balik ang hilangat. Bisa ko ato na nga gipainom og paracetamol. Wa man gyapon mahuwasi. Taas ang pagkikilanat. Han, 58.5. han kinalanin na itong dadon sa doktor. Uy,
Hubag man kaayo ning iyang tonsil di ay. Nay, daghan kaayo puti sa iyang tutunlan. Dok, unsay buhato na mo? Ipatumar lang unya ni sa bata ni Sisa. Kining unang tambal mao ni para sa iyang hilanat. O kining ikaduha para ni sa iyang hubag sa tonsil. Sige, Dok. Salamat. Og ayaw lang una siya pakana og mga tamis, ha? Okay, Dok. Dali kaayong hubag ang tonsil sa among anak basta makakaon og tamis. Halos sa gunson ang mga pagbalik-balik sa doktor namo matag higayon nga maghubag kini. Hangtod nga miabot ang bata og 3 years old. Nalipay mi sa dihang miingon ang among doktor nga naa sila available nga flu vaccine para sa bata aron dili daling hilantan, ubhon ug dili daling taptan og sipon ug amo dayon ning gipavaksinan. Ug unya, Han, nakabantay ka sa tong anak ba? Dili naman manghubag ang tonsil niya, no? Bisan og may mga higayon nga makakaon siya tamis. Bitaw, nakabantay ko. Tingalig tungod ni sa flu vaccine. Di ba, para naman ka na aron dili daling mataptan sa hilanat o buog sipunhan? Masabitan na akong pagtuo. Ang importante, Han, nga dili na ta magsigig balik-balik sa doktor. Naunsa man ang akong anak? Nagluyaman siya? Mama, Day? sakit ako tunlan. Kapoy. Oh. Uy, hala. Gilantan man ka, Inday. Be, nga ko no, Day, be. Nga. Kinuo ko. Naghubag man ng imong tonsil, Inday. Mikaw na sa kagtamis, no? Naan ng kololo kami kahapon. Unsa? Pasensya na gid kayo, anak, ha? Nagtuong man ang good ko og okay ra. Kay dugan na pud baya siya nga dili na maghubag iyang tonsil kung makakaon og tamis. Okay ra pa. Ang ako lang bang nahibong ko. Kung nga nang hubag nagbalik. Nga unta taod-taod na baya nga wa na maghubag iyang tonsil. Bisan og may mga higayon nga makakaon siya og tamis. Ay, dadun tanang bataas, doktor, oy. Ako lay kuyog nimo. Trabaho man kang imong bana. Kinahanglang madata dayon ng bata kay taas na pud ang iyang hilanat. Sige, ma. Mao di ay, kay na-expire naman di ay ning flu vaccine niya, Mrs. O sa katuig ramang gud ang limit ini o na ma-expire. Posible nga mubalik og hubag ang iyang tonsil. Busa, kinahanglan nga mag-vaccine na pud ni siya balik kay mas bintaha mong good nga may vaccine. Aron dili na lang mo magsigig balik og pa-check up diri. Dok. Sukad nga nagpa-flu vaccine ang among anak, wa na mo balik og hubag sa iyang tonsil bisan og naay mga higayon nga makakaon siya og tamis. Pero human sa usa ka tuig, mibalik ang hubag og ang iyang hilanat. Matod pa sa doktor nga pavaksinan sad balik aron dili na kini mohubag sud na pud sa usa ka tuig. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kining paghubag sa tonsil sa akong anak, ang pagkaon lang ba og tamis mo'y hinungdan ini? O naapay laing hinungdan nga makatrigger ini? Ikaduhang pangutana, daghan ang higayon nga magbalik-balik mi sa doktor matag hubag sa iyang tonsil kay labi na kay may dakining taas nga hilanat. Patumaron ra ba siyag mga antibiotic aron sa pagwagtang sa hubag? Okay lang ba kini? Dili ba kini makadaot sa kidney sa bata? Ikatulong pangutana, sukad nga nag-flu vaccine ang bata, wa na mohubag ang iyang tonsil, bisan og naay mga higayon nga makakaon siya og tamis. Makapapugong ba di ay ang flu vaccine sa tonsil aron dili na kini maghubag? Ikaupat og katapusang pangutana, na-expire na ang vaccine human sa usa ka tuig, mao mibalik na pud og hubag ang tonsil sa akong anak kay nakakaon na pud og tamis.
Okay lang ba ning paagiha nga magpa-vaccine mi yearly? O naara ni limit sa edad kung kanus akutob? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Adela. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka ni padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Udri ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga it's never too late to be what might you have been. Dili ko kuno ingog, uy tigulang naman ko di na ko ni ana. So life race is lifetime. Bisag taas-taas na imong edad, pwede pa ka motanom og lubi. Si Lolo ba? Oh, 80 na edad, 90 na edad, tanom pagipog lubi, makaabot pa ka lalo. Kaabot pa gyapon ay. Nga lubi, munga man na all binag ka ng hybrid nga lubi o do ka tuig. O, di pa ka mamatay, maabot pa ko sa gatos, makaabot pa gyapon. No? So, it's never too late to start what might you have been, no? Gusto nimo. Namo gani ko'y kaila. Tino niya, akong pag-practice, 62 years old. 62 years old. Ang iyang mga anak, mga college graduate na. Siya, wala siya graduate to high school. Eskwela siya. Sa isinta na kapin edad. Nga mo, enroll siya college. Ang iya, dili mga mangimplio. Ang iya, lang na siya college diploma. Murag ko nga, umusay, nangumidya bita ko, ko nga, inag-graduate naman sa college, ma'am, no? Mo-retire ka na yun. Katawar mo po siya. So, yung nala, ang atong kinabuhi, no? It's never too late to start. Learning is lifetime, ha? Learning is lifetime. So, ang atong magtatampo is si Adila, 30 years old, taga Cebu. Ito kini sa tansil ba to? Ang problema ni atong nabati ka sa drama, no? Ako lang yung panikamutan Adela, no? Adela. Very common name. Yung ano, ang ako ba yung mama, no? Adela Duran. Maestra to siya. Wananing pahulay na si mama. Adila Duran, ang iyang ngalan. Of course, Adila Duran Obra. Okay? So, unang pangutana. Kisa ba di akong i-greet, no? Wala pa ba ni ko mag-greet aning mga, kisa may akong i-greet, mga taga, naman ko na 100 kisa may akong i-greet, nga mga taga, Hagimit, City of Naga. Ako naman i-greet sa una, no? Mga, ikanan ni Marilo Largo Lasierda, Largo family, Giovanni, William, Shelamy, Jacqueline, mga Lapis family, Andres, Cherel, Dennis, Wilfredo, Idornia, Insina family, si Marilo, si Sarah, si Alben, Mujica family, si Janet, si Vicky, si Darwin, si Mary Rose Espinosa, ug si Elvira Restauro, Uling Naga, mga Risada o Umagi family. Regards din, Engineer Arthur Villamor sa City of Naga, Office of City Environment and Natural Resources. Regards, Engineer, maot nga okay lang kinabuhi. O nga to ni Samuel Lapot, Verdis Alinsonorin, Vicente Kunji ba ni? Alpi Altorno. Sorry di kay ko ka basa aning nasulat dire. Og ni Stewart Papas di sa San Fernando, Buong Mendez sa San Isidro, San Fernando, Cebu. Mga ato ni mga suking tigpaminaw, no? Mga militante family di sa Karkar, Anali, Angdina, Ronaldo, Ranolfo ug Marina, ug mga taga Dumlog, Talisay, from Ashley Estrera, Bulawit family, Rosalyn, Eric, Alvin, Cherry Rose, Erika Rose. Is from Rinamas Bayot, Teresita Capirada. Okay? So, dagan-dagan mo to. Okay. So, unang pangutana. Unang pangutana ni Adela, kining paghubag sa tansel sa akong anak. Ang pagkaon lang ba
ug tamis mao'y hinungdan ini naapay laing hinungdan nga maka-trigger ni ani. Okay, daghang kay mga hinungdan ni ani, no? Ay gitawag nato kini usahay kini nga magong dila atong tansil na naman na diha. Mo gunay inunta diha mo muagi ang inunta mga whatever nga muagi sa tong baba, no? So posible siya mo enlarge, ma-inflame niya because of some infection, no? So dili kalikayan nga muhubag ni siya. In order to avoid this, no? Kung mahimo lang mumugmog tag salt water nga human biton na to basta kay na salt water mugbog na to effective na siya nya you avoid kanang mga sour ug mga spicy foods kay maka-trigger na siya sa inunta kanang mga very acidic foods magkuan naman ta na maglikay naman ta niya na, no? Causes niya ni mubag ang tonsil ang dila or ang mga lagos ng dapita is due to injury, irritation. Usahay maka-cause niya ni del kaning lack of sleep or stress. If you are under stress, lower ang imong immune system, pwede ka og masakit niya ni, no? So avoid mga pagkaon nga mga aslum, para dili kayo dali nga mapiktuhan ang imong tonsil or imong oral area. Sunod nga pangutana, daghan ng higayon nga magbalik-balik mi sa doktor matag hubag sa iyang tonsil, kalamina kay may dala kining taas nga hilanat tumaron ra ba siya mga antibiotic aron sa pagwagtang sa hubag. Okay lang ba ni? Yes, okay lang. Antibiotic mo makapatay sa kagaw. Dili ba ni makadaot sa kidney sa bata? Well, adjusted man ang dosage sana, no? Ang dosage sa mga bata dili pareha sa dosage sa mga dagko. So, mao na nga kami gitrain mi kabalo mi pila ka milligrams o kadaghanon kapila sa kaadlaw painom mga antibiotic. Pero kadto akong itambag nimo nga magbugbog og salt waters di pa matulog or mag good oral hygiene, no? Kay kanang tonsil naman na sa tong kuan ang dila o mga lagos kinahanglan ni siya nga limpyo para nga dili dali ma-infected. Labi na gyud kung naa kay tooth decay o kanang ngipon nga nagnana diha or naghubag, kay maapektuhan doon ba na siya murang area. So posible nga ang imong tonsil o ang imong oral area, mga gums, lagos, ng ngipon, maapektahon po kung naa na problema. Kung naa tooth decay, kinahanglan ipatanaw ng dental doctor, no? Katulong pangutana, sukad nga na flu vaccine ang bata, wala na muhubag ang iyang tonsil. Bisan og naay mga higayon nga makakaon siya og tamis, makapapugong ba diay ang flu vaccine sa tonsil aron dili na maghubag. So, ang vaccine is more on prevention, no? Maybe, during that time na flu vaccine ng imong bata, na-epekto na mga antibiotic na gihatag sa doktor. Mamaya akong ingon sa akong mga pasyente usahay nga, ay, pag-expect nga, ugma, okay na ka. It will take pira ka adlaw. So, maybe, nagsugod nagtumarog mga antibiotic kay imong bata, yan, ingadto mo kay nagpa-vaccine, that time nga nagka-vaccine, na-epekto na ang antibiotic nga gihatag sa doktor, muna rason nga ning hup-hup na po nang hubag sa imong bata, ang tonsil. So, good oral hygiene lang yun ang kinanglan. Magmugmog og salt water, no? Magbugmog. Or kanang naatay mga commercialized nga mga toothpaste, gamito na, para nga ang mga ngipon healthy. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, na-expire na ang vaccine human sa usa ka tuig. Maong nibalik na po hubag ang tonsil sa akong anak, kay nakakaon naman po tamis. Okay lang ba ning paagiha nga magpa-vaccine mi yearly o naa rani limit sa edad kung kanus kutob? I do not know pila edad sa mong bata, Ma'am Adele. So I advise nga ipakita ko ni pediatrician. Okay, na not only flu vaccine ang available, no, na BCG, daghan mga vaccine nga diphtheria, tetanus nga mga vaccine, daghan ng mga vaccine nga ihatag sa bata nga itamod or monitor ka closely dahil silang mga baby book, no? Ako balikon ako kay idea o kung sa na edad sa imong anak, no? So naot nga muduol ka usa ka pediatrician para nga mahatagan siya another form of vaccine, ha? I will not recommend nga mubalik kag pa-vaccine atong flu vaccine kay na may mga laing klaseng mga vaccines available
depende sa edad sa bata. Go to the health center sa inyong barangay o depende sa edad sa bata, mo recommend ang mga midwives, nurses o doktor diha unsa mang mga bakuna ang ihatag sa imong anak. Alright, so now takasabot ka sa kung speaker nimo Ma'am Adela. Kung ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa among programa, kini nga akong suliran. Taas katag rating din sa atong lugar. So, pamula ba sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayong adlaw.